Welcome sa hubad sa damgo ni Professor Swami. So laing mga damgo atong hatagan og hubad karon. Una, kung magdamgo kag balintong. So amo na atong unang damgo nga hubarot karon. Matod pa diri sa libro, kung magdamgo kang nagsigig balintong, makabaton kag maayong panglawas ug taas nga kinabuhi. Unya galing lang kay mabalhin ka usab sa imong pagpuyo. So mo na kung magdamgo kang nagsigig kag balintong. Sunod, balod. Kung kumon ka ini siya nga damgo base sa mga akong gihubad nga mga damgo sa Facebook page, Facebook group, balod matupad diri sa libro ni Professor Swami nga dagkong mga balod nagkahulugan sa panagbingkil, samok sa panimalay, dunay masakit, panagbulag sa manag-uyab. Unya dagkong mga balod nga mohapak kanimo takbuyan kag sakit, talikdan ka sa imong hinigugma. Gagmayng mga balod nga mohawk sa kabaybayunan, magkahulugan sa kalinaw sa panimalay. Magbubhudayon o samuyaw ang asawa nga magdamgo niini kay lumsan siyag mga halok sa iyang bana. So mo nay balod. Sunod, bana alang sa mga asawa nga magsigig damgo silang bana, mao ni nindot kay ni nga damgo. So matod pa dire sa libro, kung damgohon ang asawa sa iyang bana, kinahanglan nga mamubuhosig sa muyaw aron mohumot og maayo kay mosamot ang kainit sa pagmahal ug paghigugma sa iyang bana. Dili na matintal sa laing paa. Bisag paa pa kuno sa Miss Universe, dili na matintal na ang bana. So congratulations mga asawa. Sunod, banda or band. Matod ba dire sa libro ni Professor Swami na kung magtugtog sila og imong madungog sa imong damgo ang maanindot nga sonata o tukar, makabaton kag kalipay sa imong kahimtang ug paghigugma. Pero kung dili sila magtukar o magtugtog, kasub-anan ang mudangat kanimo. So ana kong banda. Sunod, banga o kanabang sudanan sa tubig. Mao ni ang hubad sa libro or hubad ni Professor Swami. Kung dunay sulod ang banga sa imong damgo, makabaton kag kauswagan sa imong panginabuhi. Kung walay sulod, maputos ka sa mga utang ug mawad-an kag pamiliti sa jeep. So nindot lang ang banga kung dunay tubig. Sunod, bangaw o rainbow sa English pa. Ang bangaw nagkahulugan sa kabulahanan, kadaugan o kalampusan sa tanan mong mga pangandoy, hugot nga pagbinatiay sa naghigugmaay. Pero ang bangaw salipdan gani sa panganod mao ni, kung salipdan sa panganod ang bangaw, magkabingkil ang manag-uyab o malagmit pang magkabulag. Dunay mga utangan nga dili pa mobayad sa ilang mga utang. Ang dalaga nga kaslunon matigulang na lang og paabot kung kanusa madayon ang ilang kasal. Tugka na lang og tagimtim sa pagpinaabot. Kung ulitaw ang magdamgo sa bangaw nga gisalipdan sa panganod, mahurot na lang ang lapalapas sa iyang mga sapatos apan dili pa siya sugton sa iyang gihalaran. Way swerte kung makita og bangaw nga gisalipdan sa panganod. Sunod, bangkaw. So matutod dire sa libro ni Professor Swami nga kung dili gamiton ang bangkaw, dunay nagbaton og kasilag kanimo. So pag-amping kay naay nasuko kanimo sa tago. Nya pagbantay sa kaaway nga nagpahipi sa tago. Pero ang kung ilabay ang bangkaw sa layo, mabalhin ka sa pagpuyo. Kung ang dalaga nga magdamgo nga naigo sa bangaw sa iyang dughan, bation na siyang paghigugma sa iyang maghahalad. Usabot nga posible na nga imo nang sugton ang nanguyab kanimo. So nakailam ka kinsay serious diha. Mano na nindot ni siya nga sinyalis kung magdamgo kag bangaw. Niya kun ang ulitaw nga maigo sa bangkaw,
mo di malas kay ano man magpusot-pusot ang maningil sa iyang mga utang. Wow. Dili maayo sa lalaki kung maigo sa bangka o sa iyang dughan o sa maigo. Kay daghang maningil. Sunod, bangus or isda. Kung magdam ko kag bangus, kaabunda sa imong pagpuyo. Dunay moabot nga kwarta nga wa mo damha. Pamahin ha. Kadaugan sa batalya sa gugma. Manay bangus or isda. Nya sunod ito sa bantayog or statue. Like statue ni Jose Rizal, ni Mabini, mao ni siya bantayog. Kung magdamgo ka sa bantayog sa mga bayani, imong maangkon ang dagkong pasidungog. Daygon ka sa katawhan. Taniyagan sa usa ka gugmang matputli ang usa ka dalaga nga magdamgo sa mga statue sa mga bayani. Nya sunod nga damgo, banog. Kung maglupad ang banog, moabot kanimo ang kauswagan o kalampusan sa imong mga ginadamgo. Kung ang banog dili maglupad o mubatog lamang sa sanga sa kahoy, magkahinay ang imong pag-uswag og sa dili madugay ang negosyo mahapla. Makigbulag kanimo ang imong hinigugma. Nindot lang ang banog kung naglupad, pero nagbato gani way ayo. Sunod, bara. Kung makakita kag bara sa imong damgo nga dili gamiton, abuton kag tapol sa imong trabaho. Kung gamiton, maningkamot kag trabaho. Bisan o gagmay da og sweldo. So mo na bantayanan nimo kung magdamgo kag bara, imong bantayan nga dili ka magpadaog nga tapulon ka sa imong trabaho kay sayang ang trabaho lisod pagpangita karong panahon na. Nya baraha, kung makadaog ka sa imong pagdula sa baraha, matangtang ka sa imong mga kalisdanan. Pero kung pildi ang imong mga baraha, kagul-anan ang moabot kanimo. Kung magtan-aw ka lang sa nagdula sa baraha, mo panaw or mo travel ka sa layo nga dapit. Wala nya barina. Matuto diri sa libro ni Professor Suame. Makadawat kag kasaba sa imong agalon or amo. Pero kung ang barina mulahos sa gibarinahan, mulampos ka sa imong gipangandoy. Sugton sa gihalaran. Mulampos sa negosyo. Mubayad sa ilang utang ang mga gahing mubayad. Mao na ang mga hubad sa damgo nga atong giatiman karong adlaw. Unya magpasalamat ko sa mga tanang supporters sa ako ang Facebook group nga hubad sa damgo ugawom. Ug labi na gyud mga supporters sa akong YouTube channel nga La Jumor. Karong adlaw niabot na tag 12,000. 12 bitaw ka buo. Pero salamat kayo. Shout out ni Edwin Lordan sa pag-subscribe Dwayne. Salamat Dwayne. Shout out po ni Sir Peter Paul Tamayo. Daghang salamat Sir Peter sa pag-subscribe ug katong wala na ko mailihi nga ni subscribe ni suporta sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat kaninyo.